Mga tats, kabalo mo mga ako. Na ako sa isa kasinda nga puro prutas. Tanawan ninyo. Pagsulod pa lang namo mga tats, mauni ang niatubang sa mua. Sa isa ka punuan perting daghan nagbunga. Pagkaswertiyas tag-iya ni oy. Mga tats, maadto mi sa isa ka, adi kay maadto na mi sa sulod sa isa ka asinda nga puro prutas. So akong kauban to araw. Na mopalit mi dili daw ato namong kwarta kay mangayo ra daw mi. Okay di ba? Ako ang gipangutan kung unsa pa ang naa nga prutas diya kay lapad-lapad ng iriyahan na nangka, durian, marang, mangustin. Mga tats, sukad-sukad sa kinabuhi. Na-ignorante jud ko. Bisag asa ko tuyok mga tats sa rambutan. Ang lansones tuwa dito mga tats oh. Tuwa dito, ato to adto nagtapad ra. Oh, to na gitigbas na. Uy. Mga tats, nanay harvest. Ay. Oh, relax lang. Oh, dira mga tats. Gabing tinuod. Oy, ay! Matoy. Ay! Ay, put lang. Ay, matats. Up, Aiza. Aiza! Matats. Atong birahon. Iputol man, sayang ba ani matats? Ay, putol na. Up. Oh, lagi. Nya. Tuon na mo. Oh, Kani po naman matas kaning isa ka area diri kutob sa inyo makita dia ana puro na rambutan no. Oh, sige, laglag mo lang. Ay, maigo ta. Na ay. Tuwa na mo tun matas, putol pod. Tama na pre, di na nato na mahurot. Grabe putol. Balikan ni mapunuan matas na gikan didto, padulong didto, gipakyaw na daay ni. Wa ta kabalo no, di na ta mangutana kay basig ita kagawas diri. Akong gipangutan ng mga tats nganong giputol man. Di ay dili na din mamunga. Giputol siya aron mo salingsing kay kato na pud daw ang mamunga. Ang balit mi matas, amo 50, maulaw dos lang mo dawat. Gitagaan na lang mi. Nya lahi pa mga pamutlon man. Mga tats, bisita man ta. Aw, iba tayo eh. Siya ato pasudlon. Ato ani amiga matats. Pero tabangan ta na matas kay pila ka punuan giputol. Oh. Madugay jud deta ni. Mga tats na malagi na ingon. Di sa masuko brad, daghan kay gihatag sa tuwa. Ay daghan kay mong gipumutol. Yes. Mga tats, among dala mga tats, isa ra ka sako og isa ka nasa kong bulsa mga tats oh, daraw. Nya ang pungtana mga tats, siyempre din daghan lagi pamutol. Na di na masulod mga tats. Na ang tagbo nag-harvest mga tats. Oh. Maulo mo ta mo dalag. Taps. Oh, to na niyabo na. Matats. Naglibog na ko sa unahon kay pinindagana. Napay ano dito mata sa Pailansones. Inganin ning ignorante mga tats kana bitaw sa tong lugar. Imo ato oh tanong mga tats oh. Oh. Niingon akong kauban huy tabangi ko kay dugay ta mahuman ani. Tata tats. Ang kauban. Giuboy putol nagtuo man kumatas nga may isa ra makakilo mo paliton unta 2 kilo naon sa naman ni 2 naman ni kasako. Pero mas maayo daghan para daghan malipay di ba mga tats? Mga tats kita nyo na oh. Ana? Dili naman din nila pamuniton kay sayangan ko ba. Ingon dili na do na kay katupad daw nang niaging adlaw. Oh. Na dili na do ano, ayo na do na. Ano naman makaon ba man eh. Naging adlaw ni giputol mga tats, dili na do hilabtan kay bahaw na siguro sila ha. O panos na. Wala man ni unsa o to siya nga ba ni eh. Mga tats, manglayas nami kay napuno na mo sako. Kay moadto pa mi sa pikas, manguha pa mi lansones. Na maglisod jud mig lukdo ani karon mga tats. Mga tats, natas may lansones. Pero timpon daghan ni pila ka punuan do ni. Bro mga 700 ni. Kay mo tong iputanan og ganiya. Naglibog ko asa ko mukuha ni mga tats. Ako sang gigunit-gunitan kay kani lag ignorante ta ni mga prutas mga tats basta makasulod ani mga lugaran ni. 500 ka punuan ang rambutan. Nya ang lansones asan na to? Tara oh, sang uluan. 700 ka punuan. Sa pikas area pa lang daw ni, wala pa daw dito sa unahan. Na di ka magka iti-iti kinaon ani. Onya, mo lang sa to.